pautang nga puhunan apan walay tubo. Mao kini ang nagpaabot sa mga benepisyaryo sa Enhanced Countryside Development kun ECD program sa Kapitolyo sa Subo karong nakig-alayo na sa lalawigan ang duha ka financing institutions nga nagtanyag og zero interest rates sa ilang mga loan applications. Niadtong Huwebes, Hulyo 14, ni pirma og kasabutan si Gobernador Gwen Garcia tali sa mga kadagkuan sa Cooperative Bank of Cebu ug sa Small Business Corporation aron mamahimo nang mangutang og puhunan ang mga magpapatigayon sa lalawigan nga walay bayran nga interes. Let us transition to a program that will give our people hope. Ang Enhanced Countryside Development Program, kung diin atong tabangan ang atong mga farmers, fisher folks nga maka-access og kapital, makautang sa labing sayon nga paagi sa mga rates nga affordable pod nga dili pud sila maglisod og bayad. Kahinungduman nga gimugna sa gobernador ang ECD program ni atong panahon sa pandemya, kanus-an na nira ang mga negosyo ug nawad-an og mga trabaho ang mga tao. Sa ilang pagpamauli sa probinsya, naningkamot ang Kapitolyo nga kahatagan sila og access sa mga financing institutions aron mahimo silang makaloan ug makasugod og negosyo nga dili na kinahanglang mobalik sa syudad alang sa ilang panginabuhi. Ubos sa maong kasabutan, ang Kapitolyo mao'y modawat ug mo-assess sa loan application sa mga mag-uuma, mananagat, poultry ug livestock growers ug mga magpapatigayon nga may kalambigitan sa turismo nga apektado sa pandemya ug sa bagyong Odette. Kung kompleto na ang ilang mga rekisitos, ang Kapitolyo mao'y mobarog nga co-maker o guarantor sa ilang loan application ug iindosar nila kini ngadto sa duha ka bangko. Ang SB Corp mao ang banking arm sa Department of Trade and Industry. Matud sa ilang Vice President for the Visayas nga si Francisco Buenavides nga pinaagi sa maong programa sa Kapitolyo, matanyag na nila sa mas lapad nga client base ang ilang mga serbisyo tungod kay maserbisyoan Manila ang mga dili maabot sa mga dagkong bangko. This is a very important yun nga programa nga gihimo sa atong probinsya because sa pagkakaron kung maingon ta nga pautang sa mga MSMEs, murag na concentrate naman sa kung asa ang economic centers. So with this Enhanced Countryside Development Program, makabot nato ang mga nanginahanglan pod ngadto sa mga rural areas. Sa iyang bahin, gikalipay og dako sa chairman sa Co-op Bank nga si Farla Caroline Garcia ang ilang pakigtambayayong sa Kapitolyo sa pagtabang ni adtong nanginahanglan og kapital alang sa ilang patigayon. Matud niya nga kaniadto na diin-diin sila og pangita og kliyente nga mangutang sa ilaha. Apan karon, ang Kapitolyo mismo ang mohatod sa mga kliyente ngadto kanila. Ilabi na kadtong mga maglisod yun og secure og loan applications sa dagkong mga bangko tungod sa mga rekisitos. We have to serve the unserved, to bank the unbankables, and to give hope to the hopeless kay sila ramang yun in town ang nitabang nato, especially kaning mga farmers nga natay makaon. Unsaon man ni ang atong kauswagan, atong kalambuan, kung atong mga kabos in town nagkalisod sa ilahang panginabuhi. Tungod ni ining maong kalambuan na panglantawan ni Gobernador Gwen Garcia nga mas daghan pa nga mga Subuanon ang mapahimulo sa ECD program tungod kay gawas nga mas dali ug sayon na ang loan applications wala pagyoy interes nga bayaran. Kay ang ato gyud ay nitumong nga matabangan gyud ang labaw nga nagkinahanglag tabang. Ang mga Subuanon nga naningkamot lang in town mahibalik og barog naapektuhan tungod sa mga paghigpit sa COVID-19 pandemic na nga daot ang negosyo, nawad ang trabaho, ang mga wa na ikagasto, kini ato ning tabang ninyo aron makatabang mo balik nga makabarog og balik sa inyong kaugalingon. When it is a rightful, just, and noble aim, we may hit snags along the way, but in the end, I am
very sure that God Almighty always puts things in its proper place. Aron ato gyud makabot ang atong goal nato alang sa pagtabang sa mga Subuanon. Uban sa taho ni Juanes Arong, Katrina Kovalik, Balita sa Subo.